adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 10. Human si Jesus makasulti niining tanan ngadto sa katawhan. Miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton og himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Jesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Jesus nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus og nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, "Kining tawhana angay gayod nga imong tabangan." Gihigugma niya ang atong nasod og nagtukod pagani siyag mga sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus og pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gyud ako mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labang mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, moduol siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya ug miingon, "Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.